لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami, mga pagaryami si agama Islam. Sa katanwa mga manusia na ayad na kabayatan nagyang kutuwa si itano mapadsagyang kutuwa mga kawasa. Mabaluitan wa mga tao malaunag yang kutuwa riski wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagup kebebayaan tano penagyang kutuwa makalendu su mga umur tano. Yang kana na dua na kebebayaan tanwanan. Paman na malagyang kutuwa rizkir ketan wallah nagu mamakata sagyang kutuwa mga umur tano. Ugay di mga pagaryami si agama Islam. Na katawani wa adna hadithu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam api teruyan agyang kutwa ukit akapakala ariski agyang kutwa tau agu kapakalan dua agyang kutwa umurian. Masya Allah. Paman na adem bisa ukit, adem bisa paman na unggel bekau tau nakakwanin agyang kutwa kebebayaan yan. Na insyaallah mga pagaryami si agama Islam na pagusaintan wag yang kai hadithu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yusa'alahu fi atharihi falyasil rahimahu. Ayaman nagyang kaiyakaturo Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam am yakatita yan si iku Abu Hurairah apitero Nabi tanwa Muhammad. Satau melagi saya subuh bayagus sumama. Aya kabayaian na makalaon makauladun anta aka makadakelo nagyang kutwa rizkirun wallahu subhanahu wa ta'ala. Yuti paganay. Ikadua tigu Nabi tanwa Muhammad na makalendu agyang kutwa umurian. Pamako sutaw melagi cububay agus sumama nakabayaian na makalaw nagyang kutwa rizkirun wallah gu makalendu agyang kutwa umurian na isa-isa agal bag mga pagarya. Antunaw to nagyang kutwa tigu Nabi tanwa Muhammad pipe iniyan nagyang kutwa tunganay niyan. Sumpatan niya nagyang kutwa tunganay niyan. Kauto mga pagarya. Diyan ka na nakapipe isi iko tunganay. Diyan kutwa ba kapagugupitan o si iko mga tunganay tano. Paman na dingkas kanian itulak. Idingkas kanian ikaguad na isanan paman yan na ukit. Paman na pekala agyang kutwa rizkir ka wallahu subhanahu wa ta'ala agu pakaldu agyang kutwa umur ka. Pagnintan si iku wallahu subhanahu wa ta'ala mabaluy sumanga ginawa tano kebebayan tano sumanga tunganay tano pagugupan tano sumanga tunganay tano. O sa tano agyang kaya hadith sa lagid na agyang kutwa kiyaw sayawn o mga ulama tano. Agyang kaya hadith na makatuturo sagyang kutwa kapakal agyang kutwa rizki. Di kapakanda kalagyang kutwa rizki kapakaula dagyang kutwa rizki manusia na adna sabab yan. Kautu adna sabab yan. Nagyang kutwa ayat sabab yan nagyang kutwa mi'alu sagyang kutwa hadithu Rasulullah atigyan nasilatur rahim. Gyang kutwa ka kisumpatan na ka sagyang kutwa tunganay ka. Agyang kutwa amapi ako niksyon na ka sagyang kutwa mga tunganay ka. Sa tao isumpat yan nagyang kutwa mga tunganay niyan. Pipian yan, ugupan yan sa mga tunganay niyan. Namataang kunas wallahu subhanahu wa ta'ala
na pekalaan niyan sa giyang kutua tawa giyang kutua rizki niyan agu pekam berakatanun wallahu subhanahu wa ta'ala agiyang kutua mga pangalimo iyanun. Anto na giyang kutua tunganay mga pagari. Anto na besip teroon na mga tunganay tano. Sa katano mga manusia na antay mga tunganay tano si iko mga lagit tano manusia. Na aya ko napaka mumuradan roon al-qarabah. Giyang kutua mga tunganay asiran. Agiyang kuto mga tunganay ka si iko inaka. Kauto ay mananian na mga tawa tunganay ka. Sayd ka gitu paman na kalalayaman kapkesabuto no kadakala na sayd si iki inaka. Aginan su mga bapa ka mga pagari iinaka ang mga mama. Agu giyang kuto su mga pagari niyan abubay. Sama no to na bapa ka agu anting ka si iki inaka. Lagi dia naman bu nagyang kuto ina mga ina abai udina mga ama ada tu kaki inaka agu mga ina abaing kaki inaka kau tu emang nani na say de kau tu si ki inaka giang ko tu mga pagarinya na mga mama agu mga pagarinya na mga bubay agu giang ko tu pamanian na mga ama aka ada tu suama inaka na su mga pagarinya na mga ama kau tu ada tu lagi dia membuna su mga inaka abai si ki inaka. Anta aka giyang kuto tampar si ki ama aka sayd ki ama aka giyang kuto su mga bapa ka ki ama aka paman na mga pagarinian agu giyang kuto mga pagarinian mga bebay mga anting ka lagi diyan mambu na giyang kuto mga ama ada tu agu mga ina abai atau mampar ki ama aka antu napan giyang kuto mga wata agiyang kuto mialoy paman na giyang kuto mga wata agiyang kutua bapa ka kiyama ka agugiyang kutua mga wata paman na mga wata o bapa ka ki inaka kulluhum yashmaluhum ismal qaraba wasmu rahim paman na langun siran na kebetuan sa agiyang kutua tunganay paman na agiyang kutua kebetuan sa lulot na adna tigian kabenariran reka kau tayo mananian na saka dato udina bai na basta paman naging kuto mi aluitano na adna kabenariran reka ke aluitano buanto naging kuto kabenariran si rakatano paman na mga tunganay tano amay kagiyang kuto tao na minito na inian miyang gelebek kagiyang kuto kabenariran reka na gitu tigien ip kesabapan sa giyang kuto mga pipias iku dunia paman na upun kasiran kang gelebeki mi tunay nga kina naging kutua paman na katutungon kabenariran reka na kekuang kaagiyang kutua mapia matatagu sa iku dunia agu giyang kutu mapia matatagu sa alungan amauri giyang kutu makapantagun sa iku dunia nagyang kutu ba pekala udi nagyang kutu pekada kalagyang kutu rizki reka wallahu subhanahu wa ta'ala nagugyang kutua pekalan dua gyang kutua umur ka masya Allah naginan mga pagarya sadin sa kabaya iyan na mabaloy kawasa mabaloy malbuda gyang kutu paman na kapkekuan iyan sa gyang kutua rizki run wallahu subhanahu wa ta'ala agu makalan dua gyang kutua umur yan napipi ini yung sutungan na iniyan iman to mga pagarya nagyang kutu ba uman ni paman na uman isara katano iman to na katakawan sa giyang kaya mada kaladnap kanagatano si ko mga tunganay tano mga kilala tano pangana pengawawafata di tano kebilang agiyang kuto kada kaliran aya buap kito kau tano na kita wagra katano si fulan na kata miya wafat udi nagyang kuto kebatia tano sa giyang kaya Facebook si fulan na miya wafat nagyang kuto na paman yan na kanabatan pipikira ubasira na yaman na niya na kuna sa giyang kutua kuburiran ugaid na giyang kutuba paman yan na giyang kaya paman na mindekal giyang kutua mga tawa pengawawafat sa giyang kaya masatan na miali pa ng mga ulama eno tano to pama ipkegutan wa giyang kutua kapatay na aya ini aya miya teruiran na tigiran na giyang kutuba na miya kay sekiran alimada nakrahul maut eno tano ipkegud su kapatay na aya ini sembang mga ulama tano na tigan na liannakum ammartumud dunya wa kharrabtumul akhirah aya sabab ipkegudi su kapatay paman na api agi nga ginawa kan lagi na kuan napkala kata o ipkala kata gyang uta kapatay
nakigian ko to batigian aya piana marani una sudunia aya buah pimbelai ni una sudunia nabi ni nasani wagian ko to alungan amauri da asasarigan ta amal da asasarigan ta simbetasi ku Allah sa alungan amauri aya biman tu panana marantanu nagian ko to ba suka dunia pamanna gian ko to ba kan degang bu suka dagalan akan degang bu kapagu pisinabu kanggelebek bu salupa pamanna maitu agian ko to aditanu di kanggelebeka sagian ko to para si iku alungan tanu mauri mga pagari misi iku agama Islam nagyang ko to mana makapantagun si iku alungan mauri nagyang ko to balas sa imbagay wallahu subhanahu wa ta'ala ginan sa surga ay ni promise wallahu subhanahu wa ta'ala ini promise wallah sa surga apaman yan na asara asutaw na pipian yan sutungan ini yan na pakasul ni wallahu subhanahu wa ta'ala sa ikaw surga yan mataan ko na sa wallahu subhanahu wa ta'ala na ini promise yan sagyang ko to ang mga tao pipian iran sa mga tungan iran isusumpat iran sa mga tungan iran sagyang ko to apaman na kinisugunun wallahu subhanahu wa ta'ala paman na inisumpat paman na swalla na aya kabayaian na pipian sutunganay na pipian ka sutunganay ka nagyang kutuba sadin sa tawang galabakaro nagyang kutuba ay promisun wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutuba surga sa alungan amauri mialoy tanwag yang kutuba paman yan na mapya sa dunia agu sa akhirat gyang kutuba sa dunia nagyang kutuba pakala su rizki agu pakala su umur nasa alungan amauri na giyang kuto kapakasul mga tao sa iku surga. Mga pagarya, giyang kuto man na makapantagun sa giyang kuto kitulakan sa iku tunganay. Katepeda sa giyang kuto atunganay ka. Paman na di ka undin na da koneksyon ni wamapia. Paman na pagalindin na kapreita, pagalindin na kiber amatatago sa iku mga ginawa tano, di tano tekuron sa mga tunganay tano, di tano sira na pagugupan, na sa mga ulama na yakateruiran na giyang kanan akitulakan sa ikutungan ay katepedang ka sa giyang kutu atungan ka na pedekunanan sa giyang kutu mga laadusa kabiratun min kabairit zunub siyo to maiped sa giyang kutu ayamanan yan na mga laadusa giyang kutu kinitungan yan sa giyang kutu mga laadusa na giyang kutu ba sarta amurka Allahu Akbar tujibul la'na paman na murka akakwarwa giyang kutu ataw naman naging kuto kapakang bubalayan silaturrahim kapya itunganay na susan supaman yan na mga pipi mapapadala mo ko dunia agumap mapya si iku alungan na mo rugi naging kakitulakan na kutunganay na yamanan yan na maapad sa giyang kuto ang mga ladusa nagugiyang kuto ba asarta ayamanan yan na dudu naging kuto amurka wallahu subhanahu wa ta'ala antunay dalil mga pagariya karatayan panganin ko si iku mga muslim mga bangsa kan mga pagariya kan si iku agama Islam paman na ilidasan wallah paman na ditano mitulak sa mga tunganay tano nag-ubaad si iku mga pagari tano paman na aya betadian na adna di mapya paman na koneksyon niran si iku tunganay niyan nagyan ko to ba ayos tano mga pagariya ayos tano ka paman antano di kepajagian ka ayamor ka wallahu subhanahu wa ta'ala ay katur wallah tina fahala asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum agi paman nakulaw lagi ang kuto mga tao ay ibtulakiran sa mga tunganiran inwatigu Allah baskano na upama ko makakepaar kano paman na sa mga tao na upama ko kakakaptaniran nagyang kuto kapaar nagyang kuto ba peminasasiran si ikulupa paman na upama ko adno pama kapaartan wa mga tao adatan sapari wagama nagikuto peminasatan si ikulupa wa tuqatti'u arhamakum nagu tepedeni wagiang kuto mga tungan ninyo itulah ki wati wallahi yang kuto mga tungan ninyo nagiang kuto mga tao natigu wallah siran man agiang kuto bagian ira nagiang kuto murka wallahu subhanahu wa ta'ala nagu giang kuto fa'asammahum bengelan yang siran kedagiang kuto kapakan nagsalungan amauri wa'ma absarahum nagugyang kuto ang butaan wallah gyang kuto pangilele nira kuto mga paganay paman na kekuwagyang kuto taw mampasang ikatulak sa tunganay nabagian niya nagyang kuto murka paman na sinta wallahu subhanahu wa ta'ala nagugyang kuto kebengala di pagan nagugyang kuto kebuta
pamanna butaan wallah mapakadaan wallah gyang ko to pangilelenin mga pagari di tanu to kabaya way di tanu to kabaya so Allah subhanahu wa ta'ala na gyang ko to ba ini pagita iyan si iko mga tao ibtulakiran udi na tepedniran gyang ko to suguan wallahu subhanahu wa ta'ala pamanna an yusal gyang ko to ba pamanna pipian ginan sumanga tunganay nagudisiran di maminasa sa gyang ko to aliya wa ulupa bi anna lahumul la'nata wa lahum su'ud dar na gyang ko to bagi anira na gyang ko to murka wallahu subhanahu wa ta'ala agu gyang ko to darpa amya karata-rata sa alungan amaw riyaginan so apoy si ko neraka jahannam gyang ko to kakitulakan si ko mga tunganay gyang ko to katepedanga si ko mga tunganay ka na pedutu sa gyang ko to mga ladusa asadin sa tao udi na bagian yan nagyang ko to amurka wallah si ko mga tawa penggelebekon nagyang ko to la'na gyang ko to amurka inopen paman na swalla na usar niya nagyang ko to amurka nagyang ko to ba miya kalala to ato sa gyang ko to agalbak napad sa gyang ko to paman na mangala adusa way mangala adusa gyang ko to ami alutan wa hadith nagyang ko to ba penutul niya nagyang ko to paman nakapi pa isi ko mga tunganay kesabapan sa gyang ko to kapakala agyang ko to rizki agugyang ko to pakam berakatan wallahu subhanahu wa ta'ala agyang ko to rizki niyan sa gyang ko to tao nagugyang ko to pakalendu agyang ko to umurian paman na pakalendu agyang ko to umurian gyang ko to ama nagyang ko to hadith na inaluyo to Nabi Tanwa Muhammad ayaman na niya nasutaw nagyang kutuba paman na pakala suriski niya nagupakalan duwag yang kutuba umur yan okay dati ko mga ulama na adun na mi pupantagyan to paman nakatir wallahu subhanahu wa ta'ala gitinudan tanu pia so Allah subhanahu wa ta'ala na adna katiru yan ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim sa suratul a'raf ayat ika 34 tigu wallah فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ Pabila tigu Allah subhanahu wa ta'ala mau maagyang kutua diyan di kapasadan ginan sukapatay la yasta'khirun nadiran din misendud paman nadiran misundud agyang kutu niyaw agyang kutua tao sa isa bukauras wala yastaqdimun nagudiran din makatang akaw to ayman naniya na dikiseg di misendu di mapakauri nagwayaman naniyan na di keketeng ayaman naniyan na di kiseg agyang kutu ayaman naniyan na niyaw agyang kutua tao sama nutuna paman na lagi duba miya kasupak agyang kutu hadith agyang kutu ayat wallahu subhanahu wa ta'ala agwayap nakatir wallahu subhanahu wa ta'ala sa surat al-munafiqun ayat ikasapulu agu isa atiga na walan yuakhirallahu nafsan idha jaa ajaluha ayaman agyang kaya katir wallah natigin na daden gyang kutu adad na pakaakol kutu ayaman naniyan adad na pakaakol si iku wallahu subhanahu wa ta'ala si iku mga beraniyawa igira miyaw maagyang kutu kapasadan kutu ayaman naniyan adad na baru pakagaga baniyan uto paman na baniyan pan maako lagi ang kutu paman yan nakapakauma agyang kutu aja lagi ang kutu manusia nagyang kutu ba so mga ulama na paman na simbagirano to antunay ka kesabuta tanu pipia sagyang kana na hadithu Nabi Tanwa Muhammad agugyang ko to ayat apiter wallahu subhanahu wa ta'ala aya panganay ini sumbaguno mga ulama tanu natigyan na so umur utaw nagyang ko to ba muqaddar paman na matutakdir nanan siid nanan sa lawhal mahfuz paman na dapan adna wallahi yang kaya dunia dapan adna wallah so mga manusia na paman na mapapasad na gyang kutuwa paman na umur agyang kutuwa takdir o mga tao la yuzadu wa la yunqas diutuwa tigyan na kiisag agwayaman aniyan na didin kelebatan agyang kutuwa umur agyang kutuwa mga tao o gaid na amay kasutaw na pipipian yan agyang kutuwa tungan na iniyan paman na ngelebekan yan agyang kutuwa suguan wallah paman na pipian so tunganay na swallahu subhanahu wa ta'ala napakam berakatan niyan agi ukit ayaman niyan napakam berakatan niyan si ikutaw agyang kutua umurian sag ayam mapenggelebek agyang kutua taw nagyang kutua mga simbes iku Allah subhanahu wa ta'ala
udi nagiang koto pisusunan mapia nagyuti mapenggelebek agiang koto atau sama nutuna ayama nagiang koto pekalan dua agiang koto umurian nagiang koto ba swalla napaka berakatan yang seikota agiang koto kau yagu-yagian nagiang koto umurian nas ini yang kusar sagiang koto mapia kau tayaman nanya dimakan bida-bida su manusia paman na kepakai agiang kaya atau na paman na giang kutua adnap kesimatanu agi mengatahu asiran kusar giang kutua umuriran sa giang kutua mapia lagi dia nakapanambuyang di sedekah udina paman na giang kutua mga pipi agalbek ugay adap manapkilitan wa mengatahu aya dinya di manggelbek sa giang kutua kau yagi na giang kutua emanania na di mapia tiga na giang kutua umurian na apia panamay ito na amay kamau sar sa giang kutua mapia na fahuwa tawilun na gitu niya emanan yan na kalan dua giyang kota umurian apa ya paman na dia paman ayabu amia pagi dian na 40 ragun ugay na kagi ayam yang gelebek yan na mapia lagi yang kota lagi debu umata si umur lagi yang kota atau sabab sa giyang kota mapia agi yang kota adinian di manggelebek sa giyang kota kau yagu-yagian amay paman kasi imya usar sa giyang kota marata agi yang kota umurian na si imya usar sa giyang kota marata na apia penuto mal apa paman na apia pen mata samia pagumurian ugay idna mabubo to sabab sa giyang kota sinya ni miya usar sa giyang kota marata kagigiyang kota umur agi tinudan tanuron mga pagarya misik wa agama Islam yang kota umur paman yan na dama usar sa giyang kota mapi udi na ded na mapi amiyang gelebek agiyang kota tao ada no pama kang guna iya giyang kota mga pedian mga tungan na inian na giyang kutuba ayamanan yan na giyang kutukon apya kon mata samia pagumurian na giyang kutuba ayamanan yan na dakang gunain na gitui paman na mabubai umur way yani fi ajalihi giyang kutuwa tao apakah berakatan nun wallahu subhanahu wa ta'ala giyang kutuwa umurian giyang kutuwa umurian na giyang kutuba kusar sa giyang kutuwa paglin unot-unot si wallahu subhanahu wa ta'ala di makanggalebek sa mga pipya nagyuto at tigini kasabapan sa giyang koto mala abalas apuun si ikwallahu subhanahu wa ta'ala ustud na tigo mga ulama agiyang koto ajal sa mga umurtano na paman nagyang koto matatago mga ukuran tano sa giyang koto lawhal mahfud ala yazid paman yan na dikumanan agyuti paganay paman na pitero o mga ulama tano ikadua ay nisumbagira sa giyang koto hadith ang giyang koto ayat aya ko naman nagyang koto pakalan dua gyang koto umur gyang koto atau nagyang koto na maananian paman na adn paman na adna ukit udin na adna kesimatan ro na paman yan na pakalan dua gyang koto umur yan sabab sa gyang koto ay mananian na kapian yan iadat an yumdi daw fi hayati paman na pakalan dua gyang koto umur yan wa yatulu umruhu nagu pakata sa gyang koto paman na umur yan amay mga gyang koto atau nagyang kuto ba initulak yan nagyang kuto ang mga tungan na iniyan nagyang kuto kebebaan sa umur kebebaan kung sa umur nagyang kuto ataw wayong kasumin umurhi yang kuto hadith nagyang kuto na yaman na mapayag akiyatiro aw no nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kuto tigyan nakata si umur anta kagyang kuto kabebay umur yang kuto paman nakata si umur agu yang kuto kabebay umur na madidipindianan sa giyang kuto ay manan yan na sabab dipindi sa giyang kuto sabab anda ka pag-usar giyang kuto umur ka amay ka giyang kuto ataw na mipiya apaman na pimbilang atawan niya na giyang kuto mga tungan na iniyan naguayaman na niya na inisumpati yan siran tala umruhu na pekata sa giyang kuto umur yan pekata sa giyang kuto umur yan amay paman ka giyang kuto mga tao nagyang kuto ba tipedian ini tulak yan nagyang kuto mga tungan iniyan nagyang kuto kebebaan sa umur nagyang kuto tao wa yakunu Allah qaddara lahu dalik nasukun wallahu subhanahu wa ta'ala naskan yan ni paman nakabaya yan to si kutaw paman ko kabaya wallah ay man niya na makata sa gyang kuto umur nagyang kuto tao na paman na pagukur niya sa gyang kuto paman na mapiapipian niya nagyang kuto mga tungan iniyan amay paman kagyang kuto ba aswalla na kaya kabaya yan si kumanusia nagyang kuto paman na dipekata sa gyang kuto umurian kebebaan sa umur nagyang kuto ba itu kedirian sekalian sa gyang kuto paman yan na marata aparangay yuto ikadua sembeg mga ulama wa yuto ikadua sembeg mga ulama aya kay ikatlo sembeg mga ulama na gyang kuto kun an yunsha fi
atharihi an yus'alahu fi athari pamanna makalendu agian ko to umur agian ko to tau na agian ko to azzikrul jamil agian ko to pamanna mapi akap kenegas iku tau pamanna api apan miyawafat na sabab sa agian ko to pamanna mga galbek yan na mga pipiya na agian ko to ba pamanna kenegagyan ko to mga pipiya paman na miyang galabakyan. Ustud na bnaranan mga pagariya. Igirakuan na adnap kenegtano si kung mga tungan na itano ay man niyan na miyang awawa fatsiran ugay na adam pa na mga tutulang kiran ang mga pipiya. Sagyan ko to oriano kiyawa fatiran. Payakuna kaannahu muammar na lagi datigo mga ulama agyan ko to atawa lagi duto na lagi debu uyag-uyag sabab sagyan ko to akap kenega sagyan ko to mga pipiya agalabakyan. Lagi dubas kanian pergintaw apa diyan sa mga manusia aapiapan sa kanian na miyawafatadan. Wadhalika bisana alay hulalan sa giyang ko to akap bentugairanon. Kau to kebentu giyang ko to mapi parangay. Wa bi dzikri fil khairi daiman nagugiyang ko to pamaalalayo na giyang ko to amapi akap pagalayo no mga tao na lagi sa kanian o uyag-uyag. Ikadua sabab yan nagiyang ko to aswallah nagyang ko to ba priskian yan nagyang ko to ataw sa mga murya taw ang mga pipiya akaw to pagka mabawat ang kanyan wallah sagyang ko to bizurriyatin saliha mga murya taw miya makapiya-piya mga murya taw tad'u lahu ba'da mautihi na ipumanganin niya nagyang ko to ataw uriya nagyang ko to kiyawafatiyan kaw to paman nagya iso paman ini tafsirun ng mga ulama sagyang ko tayo man niya na ustud nagyang ko to lawhal mahfud na di kailin ugay nagyang ko to ba sutaw na makapambabawatas kaniyan sa mga pipiya amuriya taw gi panab na rin yung mga pagariya gi panab na rin yung aso mga wataiyo na mabaloy siran ang mga muriya taw ang mga pipiya ipumanganitan wiran sa gyang ko to masa paman na kaya pa nga wawafat tano way paman na panabnaran tano so anda ka pagkaganyan na tarbiyan yung sa mga wataiyo sa gyang ko to mapiya gyang ko to ba sa mga wata na ipumanganin niya nagyang ko to mga lukas wa kanahu mutawasilul umr na lagi dubagyan ko to ataw na di makanggalabag sa mapya sabab sa gyang ko to akipa mga nino nagyang ko to mga watayan so nabitan wa Muhammad na munad nagyang ko to kay teruan yanon at tiga na igira amyawa pas sumawata anu adam na miyapo to nagyang ko to mga galabakyan na mga pipi inon tagyang ko to telo sadaqatul jariyah isaw nagyang ko to kaso sadaka sa jariyah o di na ilmu adikang gunaan ikatlo nagyang ko to waladun salihun yad'u lahu udi nagyang ko to awata amini tagakian amapi awata ipumanganin niya nagyang ko to aloksian nagina ni panamaran tano mga pagariya panamaran tano makanggalabag tano sa mga pipiya masuporta tano sa mga pipiya kapaman na kubantug tano sa gyang ko to ayamananian na kiyada tano sa ikuduni anta ka mabawata tano sa mga pipiya mga wata panganin tano sa iku Allah beloy sa mga wata tano mga wata mga bilangan tao mga salihin agusalihat naguayaman na niyan na pangnintano si ikwallah matarbiya tano siran sa gyang ko to tarbiya islami ay pinakamala paman na kakukuwatan no sa nagyang ko to pangnis ikwallah subhanahu wa ta'ala so mga lukas na di ka no bukla sa gyang ko to kipumangan ninyo si ikwallah ambali sa mga watatano mga salih payakuna nas'atul athar bi ujizuriya paman ayakun na managyan ko to pakatas pakalandu gyang ko to umro taw nagyang ko to kaya pakang babawataiyan sa mga wata mga salih amay kasutaw nagyang ko to ba pipian yan sutungan niyan isumpat yan sutungan niyan razaqahullahu dhurriyatan salihah na paman yan na priskian kaniyan wallah bagan kaniyan wallah sa mga wata mga pipiya akaw to ay managi paman na isa akapi agyang ko to akapipi si ko tungan ay kabas amapya kasi ko tungan ay ka na priskian ka wallah bagan ka wallah sa muriyataw mapia tad'u lahu ba'da mautihi ay pumangni kaniyan sa gyang ko to paman yan na kakuwafatka fakannahu hayyun lam yamut na lagi dekabuat tigyan uyag-uyag daka mawafat gyutoy ini sembang mga ulama tano sa gyang ko to paman na kapaka pepantag gyang ko to hadithu nabi tanwa Muhammad agu gyang ko to ayat paman yan na mialitan wa qadru Allah subhanahu wa ta'ala pangning ko si ko Allah subhanahu wa ta'ala kang gunaan tanwaya nagugyan ko tayo manan yan na mamakala sa mga riski tano nagumakalan doon sa mga umur tano kagip kababayan tanwanam na ayap mala na manggalaba ka tano agyan ko to paman na kapipe tano sa iko mga tunganay tano inshallah na nagyan ko to ba si tano butaman na ayap mana isumpat tano ron sa iko mga pedauras nagyan ko to ba pamanaan tano o di na pagusayin tano agyan ko to paman na katulak sa tunganay inshallah na nagi isunod pagusayin tano balasan kanu Allah sa madakal amapia